Gutom naman. Murag lami naman ni kaon. Asam ta pagkapangitag paniod to ani. Maintag makakita tag paniod to. Matuog ko kadiyot. Basin pag magdamgo ko o paniod to. Mga ano ta? Ay, mga ano sad ta? Kumana ko pangunaw. Limpyo na. Salamat kay ila kong gipakaon dire sa mga maayong tao aning dapita, lami kay sudan. Kanon mais, oh. Mais, Cebu mais. Utan. Gulay, utan. Lauoy. Inununan. Paksiw. Isda. Salamat amahan among Dios sa imong grasya, imong gihatag kanamo, imong kaming tagaan sa kanunay, sa mayong panglawas, tagaan sa kalipay, paglaom sa kinabuhi. Among dawaton sa ngalan ni Kristo among manluluwas. Salamat. Suka. Ano? Mga ano to? Maurot na nila ko. Mais. Sausawan. Gulay. With matching sili. Lami sa utan ay.
Lagi. Dako ang pisto ana inyong yuta eh. Pila man ni ka hektarya? Usa. Pila? Usa. Usa ka hektarya? Oo, gamay ra na. Nganong di pa man mo mangaon? Paunahon man ang kwan. Bisita. Kanon pa ka? Maes na na. Lami jud kayo basta kanon mais. Napay dagas kaldero. Sili. Kabunda kay sa utan diring dapita oh. Isda. Ate, kuya, hapit na ni maurot ang isda. Sige lang. Usda lang. Sana ganyan ni paniud to. Usda lang na, sir. Paniud to na may kutan. Kurot ng utan. Lami ay. Napay dagang utan.
Ate, kuya, asa ang inyong tubig? Tubig ako. Patugis sa tubig dito. Salamat. Salamat sa paniud to. Ya. Tasa. Salamat utan o Bisaya nga putahe. Urot. Mais. Hipos. Hugas. Plato.